Nagparay ng clearing operation sa mga panimalay nga gitukod ibabaw sa mga dike sa nagkariyang sapa sa Dakbayan sa Davao. Atong sayron ang detalye nini sa live report ni Sheila Vergara Rubio. Sheila. Sara, pipila ka mga residente sa daplin sa sapa sa Barangay 76A ang voluntaryong miguba sa ilang mga panamalay. Kinisubay sa mando sa lokal nga kagamhanan nga i-clear ang mga dike aron maluwas sa peligro ang katawhan. Lisod man ang kahimtang karon tungod sa pandemya. Apan voluntaryo na lang nga giguba sa mga nagpuyo ibabaw sa dike sa Davao River, partikular sa Purok 52 ug 53 sa Barangay 76A, Davao City ang ilang mapanimalay. Kinihuman gimando ni Mayor Inday Sara Duterte nga i-clear ang dike aron luwas sa peligro, ilabi na sa mga panahon nga sama karon nga dunay bagyo. Pero dili man niya mo ang sarili, ma'am. Kabalo man jud mi nga nagpatong gid mi sa reperte sa gobyerno. Unta ang ilang mando, ma'am, para mong tumanon. Karaghanan sa mga residente dinhi, sulod sa sobra dekada na nga nagpuyo. Ang uban kanila, gipasidan-an na nga dili konkreto ang balay sanglit dili nila iya ang luna. Hinuon karaghanan nila, extension na lang sa balay sa mga karaang residente dinhi. Kay kini gani pag repair nila ani, bago ra man nila repair wa pa ni tuig. Ako na magay na silang pasimangluan nga ayaw na ninyo ipadayon na kay sayang ang gasto. Kasugal daw sugal. O sige, di inyo man ang kagustuhan. Gikalipay ni PSSCC Head Angel Sumagaysay ang kooperasyon sa Madabawenyo sa panawagan sa gobyerno. Sa pagkakaron, anaa na sa 18 ka mga panimalay daplin sa masapa sa Davao ang voluntaryong nagdemolish sa ilang puy-anan. Naumpisa naman ni nila og nasabtan nila ang intent kato ang city government na kaning river dikes nato dapat ma-clear ni siya of any obstructions, no. So may mga illegal structures na nakatungtong sa dikes, pati ang extension kay ilang balay, ang mga comfort room nila. Sara, mas napadali ang pagdemolish sa maong kabalayan pinaagi na lang usab sa pag-assist sa mga personahe sa Public Safety, Security and Command Center. Sara. Okay, daghang salamat, Sheila Vergara Rubio.